RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ni tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na niyo Dr. Rene Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Dane, hingkod ang pangidaron, minyo og may usa ka anak. Tagaglan, Sarangani. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa sayop nga apelyido sa akong bana sa among marriage certificate. Aron niyo hisabtan, sugdon ko dihang nagikay pa mi sa mga papeles sa among kasal. Ingon ini ang mga panghitabo. Dong, Cesar, kumusta naman pagkuha nimo sa imong birth certificate? Okay, day. Nagpasugod ako sa kumanghod. Niya naman gani, oh. Na naman di ay na nimo? Biko na be, akong tanawon. DJ Anong tanaw naman na Lex nimo? Remax. Ako mo dyan ang birth certificate. Siyempre, oy. I-double check na to ba o saan na to i-submit? Hala. Sa'yo pa ng apelyido ni mo din, Sir? Pagtarong, eh. Lagi. Dili man ni imo apelyido. Hain ba? Oo. Oh, uy. Tuod. Naunsa. Wa siguro makabantay ang akong manghod ani paglukat niya. Ibalik ta ni dito sa munisipyo, oy. Mangayo ta og hustong birth certificate nimo. Kay sayop man ni. Uy, mao ba? Unya gyud sa man ninyo? Gibalik na mo dito sa LCR, ma. Gipausab na mo aron mahusto na. Unya nausab dayon. Kay murag dili ba ya na daling ipausab? Ang taga LCR naman ko nang mahibaw atong mo forward sa simbahan, ma, diin mi kaslon. Magpadara man ko og note nga mauni ang hustong apelyido ni Cesar. Mao ba? Uy, ingon lang anak kadali. Sa ako ba yung nahibaw-an, no? Daghan ba yung kutian ay? Daghan pag requirements ug mga may bayranan pa. Wa man sad milisod-lisura didto, ma. Kanagong sila ra gyud ko nang mahibaw nga mo forward ani didto simbahan kun asa mi kaslo ni Cesar. Oh, mao ba? May noon nga wa na mo lisod-lisura. Aron wa na tay problema, oy, madayon gyud ang inyong kasal. Madayon gyud maoy. Mo bitaw nga gisiguro gyud nako ang tanan namong papeles ni Cesar. Ako gyud gi-double check. Maong nahibawan nako daan nga may sayop sa birth certificate. Madayon gyud ang among kasal, ma.
Nahuman na dyan ang atong kasal din. Lagi, bisag gihadla ta sa sayop ni mong birth certificate. Lagi. Pero dili to makababag sa atong tinguha nga makasal, uy. O karon, kasal na yun ta. Sir, kano sa ganito pwede na itong makuha ang atong marriage certificate? Nag-iinis ka pa lagi. Nalimot ka. Karon to pwede nga makuha ang atong marriage contract. Aw, uday tuod. Ang doon na kay Lakaw? Magpakuyog din ang tingali kong mama ha. Mga to sa simbahan. Ano sa pagkuha sa atong marriage contract? Mauna ni ma'am. Thank you. Uy, susiha, uy. Kay basig may sayop na sa bunya na. Ay, wala siguro sayo pa ani ma, uy. Gipa-correct na baya to namo. Hala? Wala gigihapon ni mausab mga apelyido sa akong bana, ma'am. Uy, unsa na? Grabe ang among kahasol sa among marriage contract. Kay gipasaligan lagi mi nga makorek na. Apan, nasayop ko no gihapon og type ang sekretary sa simbahan. Ang sayo paghihapon nga apelyido sa kumbana ang nasuwat. Mao to nga ingon sa sekretary nga iya lang usbon. Og pila ka buwan ang nilabay, gitawgan mi sa kumbento nga ipakuha na ang among marriage contract. Unya, niya palagi kasar. Dili day ikaw ang nagkuha sa atong marriage contract sa kumbento? Gitawag ka na ba yata adto? Ay, ako manghod lang akong gisugo, kay muadto masad siya sa lungsod. Kasi kliti og oras, kung kita pa'y muadto niya, mawari na itong tuyo. Yan ay. Nawag si Swa. Hello, Swa. Hello, ya. Nakuha na ako ang inyong marriage contract ni T. Dane. Sa'yo pang gihapon ang imong apelido diri, ya? Unsa? Unsa ko no? Unsa ko no? Kadat Swa, ha? Kay speaker na ko, aron kadungog si Ate Day ni mo. Naunsa to? Sa'yo gihapon ang imong apelido sa inyong marriage contract ni T. Dane. Uy, nga nang good na dong Swa. Nga amo naman ang gipakorek. Og nisaad man tong sekretary nga iyang usbon. Nabisi ko no siya, te. Mao nga uwan niya mausab. Unsa? Ipabalik na lang ko ni sa LCR, te. Aron nga mapausab daan dito. Ginoo ko. Kahaso na ba ang buhaton? Sir, mabdos na ko. Oh, uy, mau ba? Tayo pa. Pero nga nung dili magkamali pa yun. Namabdos na lang ko. Wa paghapon nato mapausab ang imong apelyido sa atong marriage contract. Saon naman lang nato. Kung mga anak na ko, niya pabunyagan nato ang atong anak. Ha? Sir, matod pa ni mama o papa na ako ba? Kinahanglan ako ng pabunyagan nato ang atong anak. Oh, sige. Magabunyag ta. Kinahanglan magipabunyagan ng batang bagong na tao. Unya? Unsa bay atong iapelyido sa atong anak? Ha? Ang man. Ug ang sayop nga nimong apelyido sa atong marriage contract ng gamiton. Akong apelyido na lang siguro ang ato ipadasa atong anak ko eh. Unsa? Ako na lang yung apelyido ang gidasa among anak. Wa ko na lang padada sa sayop nga apelyido sa akong bana kay basig mas mudako pahinuon ang among problema. Kay mahal ra ba kuno ang pagpausab sa matag litra sa apelyido. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Sayop ang apelyido sa akong bana sa iyang birth certificate. Ug ang sayop mao say nasuwat sa among marriage contract. Dako ba kining problema ha? Ikaduhang pangutana. Ang LCR nagpadaman unta og note sa simbahan sa hustong apelyido sa akong bana sa wa pa mi makasal. Apan, wa mahimo sa simbahan ang pag-usab kay busy kuno sila.
Amo pa ba kining sayop o sa sekretary sa simbahan? Ikatulong pangutana, niingon na sab ang sekretary sa simbahan nga ipabalik ni namong problemaha sa PSA. Dako-dako ba ang among mabayran sa pagpakorek sa apelyido sa akong bana sa PSA? Ikaw pa ito katapos ang pangutana. Doon na mi anak. Og ang ako na lang apelyido ang akong gipada kaysa ipadana mo sa bata ang sayop nga apelyido sa iyang amahan sa among marriage contract. Husto ba ang among gibuhat? Pwede pa ba ni namong ipausab ang iyang apelyido kung makorek na unya ang apelyido sa iyang amahan? Dako ba mi og magasto? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dane. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag-tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Di na nato dugayon, di ta maulaw, di ta magduha-duhan, kitang tanan na ay problema importante na aning ato ang programa nga mutabang ninyo ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede gyud ipada sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta ang atong suking tigpaminaw from Luzon, Visayas, Mindanao and even outside of the Philippines sa tanang naminaw nato karon sa mga radyo nila ug sa mga ning apa sa magpaminaw pinaagi sa ato ang YouTube account ug sa ato ang Facebook account nga DYHPRMN Cebu. Daghan kayong salamat no sa inyong padayon nga pagsubaybay, pagsuporta o pagpaminaw nga way pakyas. We feel the love guys. So kinaot unta nga padayon mo no nga maminaw para himuon mi ninyong number 1 dili lang sa kahanginan kundi sa inyong kasing-kasing. Di ba, Number Dok? 1 sa kahanginan o kasing-kasing. Yes. Indutan natin niya. O, Marag diba? kayo paminahon bitaw. No? Oh. Oo. Padayon gyud ta ha kay kami kamo ba number 1 pod mo namo no. Oh. Kung sa may ato ang makutlong pagtuluan Dok. Ang pagtuluan ko adlaw ato niya kinalang kita happy ta sa atong workplace. Yes. No? Kung pananglitan na may mga kauban nga medyo tanaw ninyo nga medyo problematic kay for some reasons, okay rin ko na namin na. Tumo sa style sa Amerika ato ako na observe. Are you okay? Ang mga tanong ka, are you okay? Are you all right? Because by asking so meaning to say nga concern ka para niya. Especially kung ginuktok, daon kang pananaw, yun na po are you okay? Umayong ganig, dili lagi sir. So meaning there's problem. Kumingo, ay okay na ko sir oy. Dako kay nag-impact, no? Kay Wag, kanang makaingon po ka nga hala nagpakabana. Di Oh, ay siya nako. nagpakabana. Hala ni matter di ay ko. Yes. Importante di ay ko. Kasi presume lang nimo nga okay ang tanan niya dili dai okay. It is okay not to be okay. That is correct. Og pananglit akong sabon ni makadagan ha. Anang word of honor ta. Ha? Oh. Dili lang kay magtuotan daghang tagkwarta nga maato na lang mahimo ang tanan. Kung dili, word of honor ta nga naman ni kinabuhi ba. Not everything basihan nato sa material things ha. Tinuod. Ang atong integridad, ang atong pagkatao, usa na siya. Unsay atong gisulti, mo atong buhaton, dili kay opposite sa atong gisulti. That is correct. Anak gyud na. And hello also sa nanang mga naminaw nato sa DYHPRMN Cebu, sa mga nag-like ug nag-follow also sa kiniyang akong suliran official writers page. And you can like and follow me and Dr. Obra. Ako ang Facebook account, Elaine Tantengco Bathan. Ako Attorney Facebook Elaine account. sa Instagram. Yes, imo Doc? Ako Dr. Rene Obra naka white blazer, Correct. no? Naapugoy X, Attorney Elaine also. Letter sender today, Ang Doc. atong letter sender si Dane. Dane, oh. Ang atong sender karong buntaga, Yes. taga Glan Sarangani, Oh. minyo ug may usa ka anak, no? Ato lang ning Glan Sarangani. Daghang kitag suking tigpaminaw ng Glan Sarangani. Ingon gali si Ma'am Kin Galinia, i-greet yun na dok ng taga Glan Sarangani. Daghang kitag suking tigpaminaw da, no? Kapag yung kana ng lugar ato ni, no? Kana ba ka idea? Dapita gyud Bro, sa I think Sarangani. this is a part of Cotabato naman ni siya. Na area, Dapita, na no? region, yes. So, unang pangutana ni Glenn, no? Sayop ang apelido sa akong bana sa iyang birth certificate. Ug ang sayop mao say nasuwat sa maong marriage contract. Dako ba kining problema ha? Well, kay ang sundon manggod nato gyud sa ato ang official records
is our birth certificate. No, kung naay sayop sa birth certificate, magdomino na gina tanang sayop na to. Oh. Mahimo nang sayop ang ato ang marriage, mahimong sayop atong death certificate, ang ato ang voters, ang ato ang passport, ato ang transcript of records, tanan. Kay maumay sundon, no? So, mayroon dyan dako siya nga problema kay magdomino man na siya tanan. Di man pwede nga maglahi ang imuhang pangan sa birth certificate, unya lahi pud ang imuhang gamiton pud nga pangalan sa imuhang mga official nga mga records. They have to be consistent, no? So kung unsay imuhang gidala nga birth certificate mo ginay mo reflect sa tanan. Mao na nga kay sayop ang imuhang birth certificate sa imong bana, sayop sa gyud ang marriage kay mao may gisunod. May gisunod. Oh, so in a way yes, dako sa jam problema kay nagdomino man na. Oh. Kung di nato usbon. So, usbon gyud ang birth certificate. Usbon gyud magsugod dita sa step number 1. Step 1, birth certificate yun. Oh, alright. Ikaduhang pangutana. Ang LCR, sa LCR ito ni? Local Civil Registrar. Ang Local Civil Registrar nagpadala man unta og note sa simbahan sa hustong apelido sa akong bana sa wala pa mi makasal. Apan wala mahimo sa simbahan ang pag-usab kay bisik kuno sila. Amo ba kining sayop o sa sekretary sa simbahan? Dili, wag gi sayop kay ang sundon like I said, kung unsay na si mong birth certificate, sakto gyud ang simbahan. Wa man kuno masunod ang ipadasa ko ano to ni sa Note LCR. ra man gud na nga naalay inconsistency. Pero the proper way is to really change your birth certificate. Okay, katulong pangutana. Niingon sab ang sekretary sa simbahan nga ipabalik ni namong problemaha Sa PSA. Sa PSA. Philippine Statistics Office. Philippine Statistics Office or agency, no? Dako-dako ba ang among mabayran sa pagpakorek sa apelyido sa akong bana sa PSA? Okay. Ang ari kita magsugod sa local civil registrar kung asa na rehistro ang birth certificate sa imong bana. Kay sila mo'y mo correct ana kunya kung na-change na ipadana ni local civil registrar ngadto sa PSA para ang imuhang national records mahimo pong consistent kung unsa ang sakto nimong record sa local civil registrar. Di baya gyud siya dako ay kanang Ang magasto, mga pila ka tan. sa pagpakorek lang ana basta naalang kay saktong documents nga mapakita. Usually it's the marriage certificate o birth certificate sa imuhang mamagpapa para matuod nga mo gini mong apelyido mo ni imuhang pangan kay ang imuhang apelyido diha baya na maggikan sa imuhang mga ginikanan kay mo may sundon. So kung unsa ilang apelyido dapat maupod imo, no? So dili ra gyud na siya dako ang atuang kay administrative ra man ano ang bayad nato siguro ana mga 1,000. 1,000. Mga ana nya plus notaryo maabot siguro tag 1,500 unya kay ipadama nag Manila nya inipadamang gud nag Manila dala na pag-issue og bag-ong birth certificate nimo sa PSA or NSO sa una nga tagaan na kag kopya sa bag-o og corrected nimo nga birth certificate. So siguro mga 2,000 or 2,000 2,500 tingali. mga ana. Para na allowance gandam na 2,500, 3,000. Tigumi Apel na yun sa na. paniod to og snacks. Correct. Plete. Ikaw ba ito katapos ang pangutana? Doon na nami anak ug ako na lang kining gipadala sa akong apelyido kaysa ipadala namo sa bata ang sayop nga apelyido sa iyang amahan sa among marriage contract. Gusto ba ang akong gibuhat? Pwede ba ni namong mapausab ang iyang apelyido kung makorek na unya ang apelyido sa iyang amahan? Dako ba ning maggasto? Kada kung sayop si imuhang gibuhat day mo na akong ingon dako gyud siyang problema ha kay ni Domino ginaghimo-himo pag imuhang balaod nganong imo manggi usab ang imong apelyido nga minyo man mo nga kung minyo mo ang apelyido si imong bana mas may pag ang imong gisuwat ang sakto na lang na apelyido si imong bana. Dili ang imuhang apelyido ang imong gipadala but then again yes pwede ra gyapon na siya makorekted dungana na lang na pagpakorek ang iyaha sa imong bana o kanang sa imuhang anak no sa inyuhang birth certificate para mausa na lang na ninyo kay di na ninyo buhaton ha ang apo na po ninyo ang magkaproblema kadaghan kamo pa ayaw mo pagbuot-buot anang pagsuwat din has birth certificate kay later on no magkaproblema ra gyud mo tan-awa karon kinsa may nagsugo ninyo nga di ninyo sundon ang birth certificate ba kung minyo mo sa imuhang bana isuwat og sakto ang saktong pangan sa imuhang bana ug imuha pong saktong pangalan no nya tan-awa pod na sakto pod ang spelling sa gusto ninyong pangalan
sa inyong bata. No, kumpleto ha kay ang kaning birth certificate good, di ra ni ordinaryong dokumento nga kung nasayop, no? Nya nasubmit na nato, nya nasayop, pwede na tong bakwion. Di man na sa ingon anak kasayon-sayo na, no, ka dali nga mapausab the moment masubmitted na nato. Mo na review ha, susihag yun og tarong. Okay? Alright. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Ug kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod na sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide, Tatak Araman. Daghang salamat Ug ug maayong maayong adlaw. Handumanan sa ka. You know I want you. It's not a secret I try to hide. May nga daw kaniyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usakawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si JM. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Rewrite the Stars. RMN Drama presents Handumanan sa ka-awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Maukining sa kamahuyang nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atuang tatampo, nagdasangan nga JM. Babe, thank you ha. Nagidagig ko ni mong beach run nga weekend. Long weekend well spent, good. No worries, babe. Ang importante, nalingaw ka. Yan na ta. Thank you, Carlos, sa pag-drop na ko din isbay. No problema. Basta ikaw. Swerte gud kayo kung uyab nga naka-best friend siya parehas ni mo. Thank you. So, manaog na ko ha. Babe, thank you again. I love you. I love you too. Carlos, thank you pag-usab. Bye. Bye. Naabot na lang ta din sa kondo pero hangtod karon, pagyapon ko ni magitinggan. Unsa man gyud ko para nimo? Carlos, unsa man ang pangutana ha? Siyempre, mahal ti ka. Bullshit. Oh, love. GM, naglibog na ko. Kung hangtod ka no sa atang ngayon ini. Abi nimo, di lang kay ako ang imong gipasakitan. Apil na si Sofia. Kung mahibaw siya bahay na to. Love, di na mahitabo. Kay kita rin ibaw ani. Nakasabot ka na ako, di ba? Oo, nakasabot ko. Pero wala ko mahibaw kung sabay angay na akong bation ron. Nagkonsensya na ko. Abi ba na kung mahal ko nimo? GM, mahal ka. Mabitaw nga, gisabuti ka. Di ba? Love, please. Di na ko kayang mawa ka na ako. Please. Patas ipang imong pailob o bagsabot na ako. Ikaw rin nakasabot na ako. Ikaw ra. Okay, fine. Pero please, hangyo na ko na mo. Ayaw na ni Padugaya pa. I promise. I just need more time para masulti na ako nilang mama o papa ang tinuod na akong pagkaako. Okay. Pero JM, I can't promise you. Kahangtod-hangtod na lang sad ko nga masabot ni mo. I have feelings too. Unta, makonsider sa na ni mo.
JM unsa man. Wa pagit kay planong pakaslan si Sofia? Ma. Tiguang na Miss Papa ni mo dong. Ganahan na kay Miga po. Mauna. Pag-propose na ni Sophia, oy. Pa, ma. Kuwang pa magod akong tinigon ko. Ay, sos, ka na na. Mawala na yung problema ni mo. Tabangan ka na mong mama ni mo. Pa. Oo. Dili man sa ingon nga, dali-dali ka na mo, ha? Pero usa pa maidugayan, di ba? Bila na ba mo katuig si Sophia? Anak, ramasa mo pa doon diha, di ba? Gusto si Papa ni mo, anak. Usa pa, 30 ka na. Naanak yung kasahustong edad to settle down. Ugma dayon. Planuhan na to ang imong pag-propose ni Sofia. Unsa ma? JM, seryoso? Gida ko ni mo dinis sa mall para magpakuyog ug magpatabang og pili na kog singsing para ni Sofia? Carlos, please. Nahibaw bitaw ko. Nga mas doon na pakitaste na ako ining mga ingon ini. Mong giubanti ka. How insensitive. Love, please. Okay, fine. Pero, I tell you, last na ni. Sobra na ka ni. Oh, love. Pwede naman akong tagtangon akong blindfold? Yes, pwede na, babe. Wow! Kadagdag flower petals din ni. Tinuod ni? Sophia, will you marry me? GM! Yes! Yes, JM, mapakasal ko ni mo. Congratulations sa ninyo. Sige na. Ulakaw na ko, ha? Dili ba lang ka mo-join na mas dinner, Carlos, nga gi-prepare ni JM? Dili na lang. Gusto ko nga hatagat abog time. Kamong duha. As fiancé. Oh, Carlos. Babe, okay na to si Carlos? Yes, babe. Ay lang to siya tagda, oy. Sure ka? Oo, lagi. I'm sure happy na to siya para natong duha. Especially kay kaslunod na iyang best friend. Hinoon. Basin, emotional lang to para nimo. I love you. I love you so much, babe. Unsa? Makigbuwag na ka na ko? Sorry, Sophia. JM, ayaw nagbuhatan ako. Maluoy ka, magpakasal na ta, diba? Sorry, Sophia, pero dili na nako kaya nga mas masakitan ka pa. Doon na bilain? Sophia. Sultihi ko! Sultihi ko! Doon na ba ko'y nabuhat ka sayop? Wa! Ni anak ko ang sayop. Makakita ra ka og mas bagay nimo. Mas deserving nimo. Duwa ko mag-expect ka makabuhat ka na ko, ani. Sophia. Wag yun. Sophia! Sophia, sorry! Taw-taw na gid na wala ko'y balita ni Carlos ta. Kumusta naman ka siya? Oh, si Carlos. Hello? Available ka tonight? Ha? Yes. Asin ganan ka mo bang tonight? Sure, asa man? Kamusta, JM? Nanong sweet man kaya sila ni Carlos ug Sofia. Sila na ka? Hey. Ha? Okay na ka? Yes, okay na ko. Carlos,
Mag-CR na ka, ha? I'll be back. Kamu na? Yala kong gigamit. Aron pa silusog ka. Pusa? Until now, wa pagyapon siya makamove on. Hindi mo. Carlos. Sige. Kung may sulti ka pa dahil unta sa imong pagkatao, kung unsagid ka, wala untay maamong pa. Di ba? Kung gipahibaw pa lang unta mo si Sofia sa tinuol, I think, mas makadawat ra sa tingali. I didn't know nga moabot ba di ay sa ingunan eh. Huwag ko sayad. Unsay angin ako mahibawaan? Oo. Mag-istoryatan news gawas. Ang tinuod, Sofia, bayot ko. Unsa? Og ang rason nga nung nakigbuwag ko nimo, tungod ni Carlos. Unsa? Doon na may relasyon ni GM sa dili pa ka mo, Sofia. Sa ato pa inyo kong gibuang? Giduwaan lang siya ko ninyo? Sofia, wa ko'y intensyon. Wa? Kung sa may tawag ni mo nang imong gipabot og pila ka tuig. Sofia. Dili pa bagod din ang intensyon ni mo? Mga hayop mo! Mga hayop mo! Huwag ikaw, Carlos! Nahibaw man unta day ka! Pero nisugot kang gamiton ti karon pa seloson si JM? Grabe mo! Huwag may mga kaluoy ako! Sophia. Mga hayop mo! Sofia, I'm sorry. Nilayas ko sa amo. Kaya di ko gusto nga mag-expect sila og something from me nga kahibaw ko sa akong kaugalingon nga di na ako mahatag nila. Judge me all you want pero gusto lang kong magpakatinuod sa akong pagkatao. I just want to set myself free and be happy with the person I true love. Ug kana mo si Carlos. Di nilang kutob. Dagang salamat. Amen. Mao ka may higalang kaagi ni JM nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo awit nga nagulahan. Rewrite. Kamu sa mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papadam. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang iniining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyo.